Hey guys. Kain tayo guys. Kain ko ay sili. Katugon ko guys. Ya bingo. Well done. Mayat guys. Ini na mayat. Lami. Bawa natulog. Diba? Ayan. Ayaw lagi. Wag na na po guys. Sipat gignaw si Piling. Okay. Kalakaon. Naghalakaon. Ha. Lami. Ice cream. Sayang. Ba't ako ice cream? Pagka kumain na napagod. Ini kayu. Lain na po. Guys, lain na po. Binggo. Cepat kining kerja. Wala kasing tao guys. Pag tao nito, iba naman. Short lang. Sayang. Nahulog guys. Parang tanong ako.
Okay ba? Ang pwede pa po. Ang pwede po ko itong tindahan mo. Crackling. Ano ba? Ayos. Ayos ka, ayos lami. Di ba? Magkapi na naman ako, guys. Sipat. Wala yung mga busing, guys. Nandun sa Minupi. Ako ang busing. Aray, kape. Pero pa isa tiraw. Bala idan. Bala idan. Putaw, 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 putaw. Happy. Happy, guys. Ayan o. This is it. Yung computer. Diyan na lang. Ayan. Aray kainit. Last. Nagalawalo na sa tiyan ko, guys. Yung pagkain. Nadurog man, oy. Sayang. Kopi ko. Kopi ko brown. Kopi ko brown. Kopi ko. Baka na nga. Kopi ko dyan. Wait, wait. Meron kayo nito? Meron kayo? Bell? Yummy. Yeah. So, ano yung inantay niyo? Bili na. So, yun lang muna, guys, for today's video. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.